Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners, alas 11:10. So nagabihan with mga ka-listeners na niya o pa-culture ang og makadlawunan gid ani kay nakapiright na gud. Nakapiright ang drama no kinahanglan pa nako i-review. Ito og edit para matangtang ang copyright no. Ga-vlog na ko daan mga ka-listeners para kung mawagtan ang copyright matanggal na mag-upload na tayo sa part 3 no. Vlog ko daan kay gabiin na no, makalisturbo na ba kay gabiin na niya. Yung taon kay nag-1-1 man. So, kay dali ito kong vlog. Kay di ka man mag-uwan kay dili madungog atong tingog no, di ka makatugaw ba sa mga tulog no. Kay alas 11:10 na. Mga ka-listeners na daghan mong nag-comment ani gud nga sumpay ko no, part 3. Na dapat dito isa ng nagdali gud ba. Hinay ko na ko mo-upload. Kapila naman ka sige balik-balik no sa ako ang pagpasabot bang kuan una sa tanan hinay ang internet, dugay kaayo ang pagkuan sa live streaming, i-edit pa, makapiright pa gyud muna ang dili sayon ang pag-edit, dili madali-dali para karon copyright man ga-vlog na lang ko daan para kung matanggal ang copyright balag makadlawon na maka-upload pa mga ka-listeners na nga dili intawong dali mag-edit, dili sayon ba sabi na og mga copyright nga katong nag-comment dili na ko i-mention hinaya man ka mo upload nga na siya ba dili pud lalim intawong na ang pag-edit sayon ra na i-comment nga hinay dugay ka edit, dugay ka upload ayun na kay na i-comment pero wala kay balo sa sitwasyon ba di lalim sakit sa mata labad pa sa ulo labi na di copyright taas nga oras i-google sa pag-arrange pa pag-edit di pa ginamao magsugod pa gid sa pagkuan sa live streaming pagkuha muna nga kining uban di kasabot ba mag-comment og mura bitaw kanang para nila sayon ra kaayo mga ka-listeners ba mura para nila dali ra kaayo mura bag sila mas nahibalo pa yung uban nga mag-comment sila maot ba wa na ganit kay tarong tulog ani kay manikamot ko maka-upload balag makadlawon kay kadlawon pabor man ang makusog ang internet kadlawon mo na nga nakabasa ko sa comment mo kung ano yun shout out ni Badiday no nakabasa ko sa comment mo nga mas maayo matulog sa iyo para balag makamata o kadlawon tuloy-tuloy no maayo sa ito nga advice mo kay anarong na lang mga matulog sa iyo para maka pabor ko upload og kadlawon kay kusog man ang data ang kadlawon pero magananag ba puno og matulog sa iyo para sakto ang advice ko ni Brida ni para kay mao may pabor sa internet ko nahaw lang kayo pa kung maanad og sa iyo matulog nga pakison sa hapon at matulog og sa iyo no alas 6 batas sa hapon o alas 7 ya mata og alas launas kadlawon alas 2 kay pabor sa internet no kusog man ang data gid sa kadlawon muna nga mag-practice ko nang sayo matulog mga ka-listeners no nga di na maglangan kay para di matandong taas ng istorya no sagwa pa natin matanggal ang copyright pero advance mo paminawan nyo ang part 3 sa Higala o Hustisya. I always thought you were the best. Og karon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. Higala o hustisya. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Yaya, I'll make baba ha. Na dirty
Sayang, nanglakaw day silang lulo. Ramil! Ruel! Naligi ka! Ano niya mo ka? Misipat sa sa inyo? Loko! Ingon dia si Lulu ha? Nga mananghid ka? Yatod man mi paingon din ni sa inyo, good. Like da. Hello, I'm here kaya. Hi, I'm Sugar. Hi, Ruel. Migo mo? Oh, migo mi. Like da, mas gwapo siya ni mo. Ha? Pero, you look poor lang. I like you unta to be my friend, pero I don't like you na, cause you are poor. Uy, kinsa maka. Tingalig ang amahanan ni Ramil. Kini yung bata, nga nudukani siya nga ganahan magdukayo siya sa kong apo. Tatingali nakita usab niya ang kabuutan ni Ruel. Magdali ko pahuli. Aron maabdan ko sila sa bay. Aron makaila ko na ang amahan ni Ramil. Unsa na kay gama itong mga bata sa bay. Nanimahor ba tao itong isda mga bata? Sabi siguro, wala nakasabaan na ron sila. Doon na lang ko. Oh, sige, sakay na. Bro, ato na miya. Balik lang niya mi sa sunod. Sige, bro. Bye-bye! Lo, tugayan ni mo eh. Ay, wanan mo magkita sa daddy ni Ramil. Oh, ito na dahil sila. Ay, pwede na kung dali-dali gani. Aron maabdan ko sila. Na, wa na noon. Tuwa na sila. Lo, may sugot ang daddy ni Ramil nga mag-amigo mi. Mau ba? Uy, dili dahil mata pobre. Unsa na, Lo? Ay, mata pobre kung ka na bang mamiay-biay sa mga uyamot. Ha? Nana, tanan na lang, uy, mamahulin lang ta. Sabay pangalan sa iyang amahan, ha? Kwan. Unsa ganito eh? Ay, naon sa kabata pa ni mo, limtanon ka na. Tiguang man to yung angod. Awas to! Filipi. Ha? Felipe? Oh, Lo, Filipi. Felipe. Lo? Anong ka? Kalitigi ka kahilom. Wa po. Nalas kita na, mamauli na ta. Luoy kayo ilang bahay, Titino. Kamay kaayo. Magharag pa jud. Nya, tagan kaayong mga bahay nga nagsikit-sikit tuol sa ila. Tungod kay mga squatter sila. O sabay ganahan mo itong dapita, ha? Baho ang palibot. Hugaw! Wa, pero aligri ang palibot. Taganong tao, dili parehas din ni sa ato, mingaw kayo. Dako kayo atong mansyon, nya, gamay ratang kapuyo. Pero kanunay ko ikaw ang gilaag sa bisan asang dapit. Bisan unsang oras ha, makalaag ka sa mall. Pulaan ako sa mula diyoy. Mas nindot dito sa ilang bro, Rowell. Bro, ha? Mora mga kurik nyor. Lahi na gyud ang mga batanon. Lahi na gyud ang mga bagong tubo karon, Delphin. Balik na to dito, Daddy. Magdatagdag ang food, ha? Usa? Uy, mora mukandidato tingalin ng anak ni Monyor. Iyo. Sulti hikunukos tinoon, ha? Nangayo ba sila ka mo? Wa man, kanahan lang ako silang tagaan. Kay maluoy man kun nila ni Bro Rowell o sa iyang lolo. Ramil.
nagyukog sagop og tubig. Makaligo na ko kay napuno na nako ang baril. Ay, hapit na kidang hamong graduation. Mo-graduate na gid ko og grade 6. May high school na ko sunod. Gamay na lang og kuwang makagraduate na ko sa high school. Bisan high school lang, makatrabaho na ko ana og tarong. Makapananggit na ko ni mama nga mulang yaw aron mangita og trabaho. Magpalayo gid ko dinhi. Magpalayo gid ko. Kaon pa, bro. Dili na ko, bro. Busog na kay ko. Nakuha na ba na akong timplada sa imong lolo sa utan? Oh, obrang sa niya. Dami kayong sabaw. Kinig yung bata Ay, may nahay, giuluuluhan ka lang sa mga bata. Ay, bahala Yawan na. ako eh. Mutuog yun ko. Nanambok man gani ko. Sige ko kaon din sa mansyon. Dako na imong tiyanay. Oh, busog kay ko, God. Ikaw sabaw? Busog man sad ko. Ay, parehas mong duha. Mura mong mabitukon. Kining diruha man ay, sa inyong kasuod ba? O sa kanunay ninyong panaguban-uban, murag nagtakod na lang ang dagway ninyong duha. Kung magtupad mo, mura mong managsuon. Ha? Mas tisoy na si Bro Ramil kay nako, Tita Joy. Aw, kay mistisuhon man to, Senyor Felipe. Pero, ay, may similarity gyud mong duha, Murag ang matahan man tingali man nay, no? Awa ko, no? Aha. Bikon. Oo, tutuki sila duha. Awa. Oo. Takilid, oo. Murag taga-tap-tap. Dili ba amgid mo silang matahan? Ay, tuod. Pasab ko makabantay ga. Am tuod mong matahan. Matahan? Hey, tinuod ko di ang giingon nila nga kung mag-uban mo kanunay, magtakod ang inyong panagway. Hey, murag sa magtiayon ba? Unsa na? Sakto lagi jud ko. Mura mo nagsuon. Kay mo nagsuon man bitaw mi. Unsay ngahan? Nag-blood compact man mi ni Bro Ruel sa una. Mao nga sama na mi sama nagsuon. Hangtod sa hangtod na nga mo pa nagsuod. Panay makabuwag na mo, di ba bro? Oh, bro. Brothers! Sa man bro, manakagkaon kay adto ta sa kong kwarto. Duhatag pamili computer. Sige, bro. Pero, kadiyot lang ta, bro, ha? Hapon na ba? Kay bawa bitaw to si Lolo nga mulaos ka din sa bay, gikan sa eskwelahan. Ano, duwa na ta na. Manghipos na tas atong gikanan. Ay, ako na dong, ako na, kami na ana. Lakaw na lang mo. Salamat man ha? Ano bro? Kinig yung duha. Ay, sa kasuod, magtuog yun kang gikan sa maayong estado sa pamilya si Ruel. Maok yun. Pero, may ragyong nagkasuod ka ng duruha manay, oy. Nga naman. Dako lang kayo kalainan ng batasan na ng Ramel. Sa una, o sa karon, oy, lahi na. Murag nabutan mo ng bataa manay. Sukad ka nagkasuod ka na sila ni kesa na, Dong Ruel. Muutan mo ng bataa. Matinahuron, unya, maikugon, unya, kalami bang bata, dili lang makaon, Sa ilami. Sa makaod kay lambi. Ay, di palagi makaon. Apan lang ba pos makaon, manay? Sa iyo pagidaro na karon, no? Taas na siya. Unya, laki kayong kulor. Wapo kayo makaon. Kung muhingkod na, no? Sa aral ko makanag sa kasipi, no? Hinong ba, Joseph? Oy, ikaw gitno. Si Manay, oy, dinalagi ko Joseph Ron Joy nalagi ko. Ano sa man nagpabunyag kag usab? Wa man lagi ko makatambong. Nagpa-change name ko, oy. Samba diha, oy. Hello? Oy, Like, kanina ba ka ako din eh? Wagin mo makabantay na ako? Yaya, where's Ramil di ay? ay, kadaga, ay, tuas iyang lawak, day. Okay. Atoon ako. Ay, kadiyot lang. Pasagdi, oy, pasagdi. Himasuko
Unya tong usa kung madisturbos ilang duwa. Ay, di lagi manay. Mas Ruel nga mo pakalma siyang amigo. Oh, one up, bro. One up. Kuha, bro. Aram mo dako ka. Dako na ko. Thank you, bro. Oh, bro, naimisod. I-post na. Hello there. Sa muka sa ni mo sugar, oy. Kung sa man ka din eh. Dahos mo lang kagsuot sa kong kwarto, no? Sabay tuyo ni mo. Like, absent ka ako kanina. So, mabaro ko sa imong notes para tomorrow. Hi. Hi. Nalagi ka kauban din eh. Wa man lagi ko makailaan ni niya. Unya, gwapo pag yun. Hi, I'm Sugar. Roel. Hi, Ruel. Sa muka sa ni mo sugar, oy. Nagduwa mi. Kuha sa diha sa bago. Ya, gawas na. Okay. Tiwas na, bro. Bro, sunod din lang, uy. Ato na ko. Magabiyaan ako uli. Maghimo pa sa ko sa akong assignment o project. Sa sunod adlaw na ba ito ang deadline? Basig, di na ko mahuman. Happy bang graduation. Trying hard yun ay basta honor, no? Kinalang ko man kamot, bro. Para naman ni Lolo. Gusto kong hawason sa kalisod si Lolo. Pero gay pa ito. Pila pa katuig. Una ko maman sa college. Maug yun. Graduate pa ganit ta grade 6. Wow! Buotan mo tayo ni siya? Can I have your landline number so I can call you? So we could be friends. By the way, where do you live, Di? What village? Man mi, telepono sa amo. Pobre raman mi. Squatters area raman mi nagpuyo si Lolo. What? Like poor? So poor? Kanamnam ka atong giadto sa una, katong atong giadto. Katubang nagpabaka sa imong yaya kay hugawan ka dito mo ni siya ang akong giadto. Kinamnam ka adto? I forgot na, no? That was so long na kaya. Pero, ew! He lives there? Ew! Meron naging-friend bang kaniya? Wa man siya nabilong na to. Sugar! Sheila? Jenny? Sinito mo? Ganun nagilak mo? Si Elsa! Hi, si Elsa! Ganawa si Mauba ninyo karoon sa pagpanguli! Hi na lang ko, higala! Jenny, ngano mo? Ngano mo ba? Ganun nagilak lagi mo? O sila itabong ninyo? Si Madam! Ngano si Madam? Yaw sa mo niya? Yamik! Gusto na kong mamatay! Elsa! Diyos ko, Jenny! Yamik, ibalik ya! Hayap sila! Yamik, ipuli-pulihan! Mga salbahe sila! Kinuha ko! Si Elsa! Hi, si Elsa! Nanawa si Mauba ninyo sa pagpauli! Hi siya! Ilinibahay mo! Madam! Madam, mablay ba din eh! Ayaw migprisuhan ni Maong lawag! Pagawa sa amin! Hi, si Elsa! Madam! Yaya, Dong! si Papa. Ay, nauli ka to kaganinang kadlahon. Pero sayo usab ga bibiya. Matud niya nga mubiyahi ko no siya og sayo. Wa ka nalang pukawa kay nahinano ka pa man. Asam ko na siya. Ay na, kana mo iwa na ko masahiri doon kung asa siya paingon. Aoon sa man, andaman ta na ka og pagkaon. Unya na. Wa pa ko gutuma. Atoon ko na sa Delphin. Dong! Sa Hong Kong din biyahe karon sa imong amahan, Dong. Mo ba? Oo, ug matod niya,
Ako na kuno ang mo sister ni mo karon samtang wa pa siya. Sige. Oh. Hello, Papa. Sa sunod semana ka pambalik. Okay, sige. Sige na, ikaw pala ka. Ako na bahala sa mga negosyo nga nabiyaan din O lagi. Ay, ikaw pala ka. Pakitod na ka kung saon ko sa pagdaang mo negosyo. O lagi. Ay, nagkapala ka. O, sige na. Bye. Nya dong, yan sa mga senior dong. Ha? Pangandam. Ha? Madlag ka karon, Delphin. Oo, andam ko sa tanang higayon dong. Napudpud na hapit ang akong kamot og dinukdok din sa pultahan. Apan wagi po nila, apli. Yan ay iyong pagkaon. Pagkaon na mo. Si madam. Hain si madam. Gusto ko matigsulti niya. Wa na. O siwat na. Hain madari siya. Wa na gani. Bibiya na din Unsa? Tuwa na sa tos laing probinsya. Aron kadana sa bunya og laing mga babae sa iyo niyang pagbalik din Unsa? Sige na, pangaon na mo. Hapon na ra ba? Nagkinanglan mo og igong kusog. Dili mi mukaon. Pagkawasan na bigikan din Bala ka di ka mukaon, Roy. Pagawas ako! Pagawas kami! Sa mukha ni mo, oy! Wag ka na mahimo. Mas may pagmukoperar ka na lang. Aron, di ka masakitan. Kanang niya debate ron. Karon rana. Manar na mo sa kadugayan. Kamu pa niya ang mangita o customer. Aron, magkasapi mo. Unsa? Bay, man mo magkakaon, no? Pangandam na mo sa inyong kagalingon, ha? Dili ta musugot sa ilang ipabuhat na ito. Dili ta mong gawas o niya din Ilatag pasakit. Musukol ta! Neto may bumatot nila. May arma sila, Joanna. Mangita ta baagi nga makalingkawas kay ka din Unsaon? Gusto na kumuli sa amo. Gusto na kumuli. Bahala na. Kinahalan nga makakita tagpaagi nga makalingkawas tagi ka din May ang klases mga armas kini. May pagkahimo. Sama gid sa mga original. Maayo ka man daing mutan na og klases mga armas dong. Nagdako ko nga nagatubang niini. Delphin. Kanunay kong ipakita ni Papa sa iyang mga koleksyon sa armas. Ug maguban-uban niya kanunay sa shooting range. Inungdan nga nasuhito ko sa mga klase-klases mga armas. Ay, libuat ka yun ni Senior Felipe Dong Ramil, ta? Mas maayo pa niya ako kaysa kong amahan. Oo, natural. Mas batanon ka, good. Mas malabuan pag yun niya ni mo ang imong amahan dong. Kakabos ko lawas. Apan kamay na lang. Bugnaduan na niyo ako. Kining tanan ko papangandam. Alas pagserbisyo niya sa kong nasod. Huwag nila lang rumaho at miskalisod si Lolo. Gusto ko mo servisyo sa kong nasod. Gusto ko makatampo sa kalinaw din Mahimon niyo ko sa kalingdong ating patuman sa balahod. Mapaway na ko. Sa'yo pong mabangon na baladawa. Alang sa mong training. Hoy, kamu. Gawas na mo. Dili mi. Animal. Lahi mo mga uhan. Hoy. Wa pa gini mo mag-ilis o tarong. Saman, gusto mong kami ang mo ilis ninyo? Unsa? Wala na gusto ninyo, ha? Sige, halo! Pangikot, bebe! Bukan din mga bayanan!
Ayaw! Ayaw! Oo, sige na. Mag-ilis na, me. Madali na. Dahil pa mo sini mga o. Sige, balik ko na mo. Suot sa 10 minutos ha. Kinahanglan nga andam na mo. Waiter, ate Bedrigbino. Wow, kinita. Makarelax ang mata ning Drapita dong. Daghang ng mga siksi kayo. Hey, karong taon may manayaw unya diha sa stage, di ba? Dok. Kalami ito ba mga babayhan na dong? Labi na ng mga bag-o pa. Kay magkipi-kipi pa. Wow! Ako'y nanginit namang dungkan ko nga wa pa gani ko makainom. Diri mo, suot mo diri dressing room. Suot, son! Dili boy! Natikihon ka ng mga panagway ninyo. Dili may mumusayaw mo, magluspad ng agi ninyo. Oh, sayaw? Hala, ulit-ulitin. Oh, dance, sayaw. Dance! Dili. Mulo, ikaw gwapa ka da. Taas og nindot kag lawas. Uy, mo nagadahan sa customers, ay mo dagway. May pagkamistisa, pero inisinti ang dating. Dali. Kini ang ngayon kay ini. Pagilis. Unsa man na? 2 piece. Unsa? Dali ko masuluban na. O, dili ka! Sige! Usa ko lang pagtawag sa mga nagdanin nyo din o bukan ka na si imong o. Asa man? ka? Musulog ka na? O musulog kag parahaya? Pagpili! Ginoo ko. Ikaw himoy kong star dancer karong gabi una. Kung makita ka sa mga customer karon, balik-balikan yun nila kining napita. Ay! O sige na. Isulod na ni bikini kag color itom. Unya, sa pawit ng nipis kay sinina. Aram mo samot kag kanindutan aon. Ginoo ko. Yeah! Nga na bang naabot man ko iling napita? Nga naman. Pagdali na! Wow. Aksyon mag-init ang dunggan-dong. Lami anong binong nga imong i-order, oy. Kalami. Uy, kana. Mau na ni akong gipaabot dong. Nanggawas na karon ang mga sexy dancer. Ha? Kalami. Gawas na silang tanan sa stage. Ako na lang ko sa ang happy nila sa luyo sa stage. Pangandam na. Ikaw na, mugawas ka na karon. Nagurog ang akong tuhod. Natural na kinamang kay tuhod. Mukurog na. Primero na day, tuhoy ko. Ingon sa kuwada sa una. Sa una. Sa ingon pa na akong edad ni mo, sus. Mas gwapa pa ko ni mo day. Uy, nagang laking nabuang na ako kaysa mga babae. Mas babae pong tanaon sa bang babae, day. Pero lagi, yung alam na, maabot yung pagsawab sa bituon mo nang niya. Ako na karoon ng rayna sa backstage. Busa, ako na. Dili ni mo ang ginagisaan ng trabaho na mo. Na. Dili ni mo. Naghanam mo. Pero lilia, nakakita ka ng mga babae na naas-kilid. Mga gwapa sab na, di ba? Pero, sama sa sila ni mo kaniadto. Ang hilak, kay lagi na ilad. Pero karon, wala. Siso na kayo ng mga babayan na. Mga tangan na kayo na. Mga na, di alahas na. Dinihiday, kung magkamao ka lang mo diskarte, magkatahan ka. May mga datok pulos ng musod ini mauglab. Huwag ang uban, nagkaswerte, kay gibay ng mahal ang tag-iya sa club. Gibay na ang ubang mga babae. Gibay ang babae. Busa, rich na sab sila karon, rich na. Adi tabangi ko. Ay, day! Huwag kay katabang ni mo. Ikaw, di ba kaluwas ibang kugalingon? Ay! Sige na! Gawas na! Sayo na! Pasipaga. May makaluwas ni mo. Gikan in the pita. Sige na! Ay! Sige na! Sabay! Hindi siya magawas, kaya patyo na mo ng babayana! Patyon ko, Nuk. Sige na! Gawas na!
And now, ladies and gentlemen, brace yourself for our star of the night. Ana, may kawas na dong. Wow! Kamamords! Kanya, kalamay babayan na dong. Nay, may amag sa kaputi sa iyang gisuloob. Ay, kalitsi. Misamot kaninto tanahon sa iyang gisuloob nga tupis nga itom. Unya, gisapawan pa yung nipis kayong sinina. Kay kalami. Kanindot niya tanahon. Ay, klaro kayong bago pa dong. Hapiti, muliho ko. Pero, wow, kalami. Kamay kay hawak ko. Nanadong tayo, ay, wa man kay pamilok-milok na dong. Naunsa mo ka, oy, ha? Nausa na ibo ka niya? Naibo ka? Hey, tanaw dong. Wa ka anto si Mr. Cross na may padool yun sa stage na nangawhat, oy! I'll take you out tonight, beautiful. Bastos! Muray gusto na ko. Dili-dili. Bisa kasi sa stage. Come to daddy. Ayaw magdool ako. Ayaw magdool. Nagpaon na karon kung magdool ka na ako. Niya, butong daga. Pasinang bayad. Ay, bastos! Imong gipasok ang kwarta sa akong lugar. Uy, sagpa ko nimo. Sige, Mr. Cruz. Mga pare, no worries. Mayo kong mupaamo og ihas. Dili ako. Ops, saka. Huwag ka pa mahumano sayaw. Iwas na usayaw. Sabayan taga. Mr. Cruz! Oh, Ramil! Iyo! I'm sorry, pero hindi mo siya mahimong i-out karong gabi na. Uy, ngano? May nagkauna ba na ako? Patasan ko niya kung offer alang niya. Alang niya ni Babayhana. Kila? She's priceless. Oh. Everything has a price, iho. Come on. Name a price. I'm sorry, pero dili mahimo. Ha? Okay. Kung dili mahimo karon, then, ugma. Kinahanglan nga imo siyang i-reserve alang na ko, ugma. Di sab siya mahimong ugma. Oh, come on. Daghan na di ay og waiting ning Babayhana, ha? Then, next day. Di sad gihapon mahimo, Mr. Cruz. Kaya ako siya. Malditong bata. So, should I wait kung kanos ka uli niya? Joanna, dali na. Excuse us, Mr. Cruz. Ay, lagi kuptan sa kamot ni si Ramil si Joanna. O, giguyot pa ka na sa stage. Uy, asam niya dadaan ang babae. Dadahan pag yung ko. Ilong ka nagigining bata. Ingag yung anas matanon pag usuna, uy. Oh, sa matanon pag ko lambas pa. Sakay, wakam kadungog. Asa ko di ba dada? Basta, sakay na. Kung di ka gustong pistahan na itong mga tawanan. Oo. Sir? Ramil. Ramil, salamat. Salamat sa pagluwas ni mo na ako kaganina. Asa ta?
Imo na ba kong ihatod? Please, maluoy ka. Dili na ko gusto mabalik pa dito. Gusto na kong maulit sa amo. Di ka na makapauli sa inyo. Apan di ta nasab ka, ibalik pa dito sa bahay nga inyong kipuyan. Ansa? Ibahay ta na ka. Kanaog na. Hain ta. Unsa ning kapita? Kanaog na. Ramil, please. Dili ko na utang babae. Dili ko sama sa uban nga. Masayad ko. Busa kanaog na. Kaya wa ko'y pasensya. Sunod ako. Diyos ko. Gusto ka ako sa kong pag-upanining tawana. Tabangin ko, Diyos ko. Lawas ako gikan sa kaalautan. Manuoy ka. Dili ra ba ko makamaong mo lang, we? Hala! Dili na ako matugan! Nindot kay huyohoy sa hangin diri ilaw sa lubi, daplis may bayon. Murag magkatumbak kog nagambir ini na. Si Joanna! Shit! Joanna! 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 Mitilom na siya. Joanna! Huwag ko siya makita. Samod ko sa silaw. Joanna! Joanna! Dalaw ko sa bayon. Joanna! Joanna! May pulso pa siya. Idot ko yung dukana. Siko. Joanna! Joanna ay kamatay. Joanna! Ako usman. 1, 2, 4, 5, 6. Tagal ko sa kangin. Salamat. Salamat. Abi kong mamatay ka na. Iyak kong kikakus. Iyak kong kikakus. Abi kong mamatay na ko. Mamatay ka gid kung wa pa ta kaluwasa. Sa pinasusi mong oo, nga misahom ka man paingon dito. Wa ka magkakita nga kantilado ka itong napita. Oo, baybaw. Karoon pa ko makaligo agad. Mabaw pa man to. Punya kalit lang ha. Durante. Parang nga na, mamawalita. Ibiyaan ako niyo. May paingon na siya sa sakinan. Iyon nasab kong gilawas. Tiyan ta. Kanaog na. Husband ko, salamat. Tuwa na siya. May una siya sa pagkanaog. Uwa siya tingog-tingog sukot ka kanina gikan sa dagat. Nasuko ka siya. Manaog na ko. Aron makairis na. Maayong pag-abot, Senyor Felipe. Nyor, kumusta? Hain ang akong anak. Ha? Kuanyor, wa ko masayod. Ikaw, Delphin. Ikaw ang kasangunan ko nga mutabang sa kong anak. Samtang wa ko.
Hain karon siya. Anyor, katapusan na mong panag-uban, Nyor. Katbang dito mi sa club, unya, may gikauban siyang babae, Nyor. Lain mo sila kay ako silang ubanan. Punyeta! Pipila ka adla ng wa mauli din sa mansyon, si Ramel. Ug wa lang mo kihimo. Ha? Pero dili ba nga ingon man niya na si Dong na milyon, ingon anak na siya, dili usahay mauli og pila ka adlaw. Dili ko magkontak ang iyong numero. Ug kana ang nakapabalaka ka nako. Hinungdan nga dali kong mibalik din sa Pilipinas. Kinahanglang masayran ko karon kun hain ang ako anak. Ay, sakit na sa ko papang naigo sa tamporos ni Senyor. Bukat mo kayo na siyang pangad doon ni Pilipi. Bukat kay pangad. Agoy. Hain man day pa iko di bata. Malaki pag iyag amahan, dili man makakontak niya. Nisamot na sa Hinuon ang ako kabalakad. Ha? Ayaw, lagi daw tang hitabo ato niya. Oy, babagoy kauban na to, babae. Niya, lami, niya gwapa pa dyan. Gitopsan pa to niyag maayo. Una, tumuli din, he. Bida si Senyor, oy. Kung mabalakas iyang anak, mura gihapon kamayng bata ng iyang anak. Natural. Bungtong niyang anak si Dong Ramil. Dili ka mo bati anak kay wa ka may anak. Mauna. Oh, ikaw, naadi ay. Wa. Oh. Pero sama na usab sa kaugalingon kong anak si Ramil. Ay, hain na pa ning bata. Ano bang nagbalik-balik masa kung unang-una pag naitabo ka niya? Ang duga ni Joanna, kabusok, ugang yang ngabil, katamis. Naginit ang akong lawas. Murag nagimok ang akong kaunuran. Ano bang antusong kuman ng akong gibate? Dugay ko na unta kining angin buhato niya. Pero nga bang gapugong ako? Sudlon ko siya siyang lawak. Ang kunon ko ikaw karon, Joanna. Ako ka. Ako ka lang. Nagigda siya sa kama. Nakatuog siya. Mulingkod ko siyang kilid. Hinayon ko pagbukas ang iyang habol. Wow. Kalamigan niya tanaw na. Nainanok siya pagayo. Wa siya magkabantay nga gipukas ko na ang iyang habol. Joanna. Ramil. Ayaw pagbangon. Ramil, ano? Nanimaho kang ino. Dili, nakainom lang. Kutawad na ka og kape. Dili ko gusto kape. Unsay imo? Ikaw. Unsa? Joanna. Ramil, ayaw. Ayaw buhi ko. Ramil. Ako na nakapratihan mo. Ako ka naman. Ayaw, maluhay ka! Ramil! Ayaw! Igo na. Igo na siyang paghilak. Sa primero na sakit, ana. Birhin ka pag ha? Misalig ko ni mo. Misalig ka nga unsa. Nadit ka hilabtan? Pilakad daw ko nga nagpugong-pugong sa kong kagalingon. Ug ambot ko nga no. Masad ko makasabot. Pero karon nga nasugdan tanan ni. Sigihon na nato, ha?
na ko. Hinungdan nga gipalayo ta ka sa club. Tungod kay naluoy ko nimo. O gusto kong masulo ka. Pusaylo na. Dali, higdas ko doktor. Dali na. Gaksa ko. Sila kayo duka na kayo. Kapoy. Kaya, oy. Bili mong kamot ni. Ano ba? Takos. Kahikapkas kong abs. Gugboy, hangtod ka makamata ko, ha? Kinuko. Inabakinig bata. Dili ko gihapon makontak ang iyong numero. Natawgan ko na ang iyong mga kaila. Apan, wa usab sila masayon. Ha! Kihatagan ko kabalakan ng anak ka. Balik ako ninyo ni Lolo, ha? Promise? Nagdamgon sa ko niya. Si Joanna. Unsan ba kaya nagkuhay karon? Labing siguro. Dili na ko makailan niya kung ikasugat ko dahil siya. Dili ko palibutin mo, Joanna. Tungkol kay karon nagkagisultan ni Lolo. Patagigang magkauban may. Kumusta na ka siya? Daga pa ka siya ang tungkol karon? Joanna? Shit. Wala si song tapad. Buntag na. Nahinano ko pa kayo. Animal. Tingalig bilaya siya. Joanna? Nakaluto na kong pamahaw. Kauna. Abi kong bilayas ka na. Niya paghapon ko. Kauna, samtang init pa ang sabaw. Unsa man pagkonsensya? Basin pa. Pero di mo na kong pasagdang makapiya. Wa ko ana. Usay pagdaw man. Abi kong puutan ka. Mo na matuod nga ako, Joanna. Napupos na mga adlaw sa kong bakasyon, ubani mo. May daghan kong nabiyaan nga trabaho sa syudad. Busa matagkaon, pagandam. Kay mamalik na ta dito. Di mo kong ibalik sa club? Ramil, maluoy ka, dili ko. Maluoy ka na ako. Kailakon ba ni mo? Mingon bago kong ibalik ta ka. Nalimot ka sa kong giingon mo gapon. Ako ka lang. Ramil. Mamalik ka sa syudad. Ato ka uban ako sa mansyon. Ramil. Kao na. Oo, makukutuma. Gusto kong may kasaos pagkaon. Busa kao na. Kapit na may mabot sa syudad. Nagatulog si Joanna sa biyahe. Nagmubag ang iyong mga matahong kinilak. Klaro kayong nawawsap siya makatulog kagabi. Ang putukano. Pagpanlahi ang kibatik ko na ni Babayana. Sukada. Karoon pa kumupati ang sama ini.
Joanna. Oh. Yan na ta. Um, Kanawag na. Dong, diin ka man taon gikan. Ganun karon ka man lang na nauli. Nabala ka na kayong imong amahan nimo. Nanas, Daddy? Ramel, iho. Oh, Dad. Lolay ka na, Day? Nabala ka na ko nimo. Pila ka daw kang nawa din ug dili ka magkontak. Daddy, dako na kining mong anak, Dad. Dili ka na angin mo balaka pa. Joanna, dali na. Kanawag na niya. May kauban kang babae? Si Joanna, Dad. Maayong hapon, sir. Senyor Felipe. Dad, di na siya puyo uba na to. Unsa, Ramel? Huwag na magsulti, gikapoy ko. Yaya, adama ang guest room. Kadiyot lang. Gusto ko sa kulawak, ba mupahaway ko. Ubani ko na si Joanna sa guest room, Yaya. Sige, Dong. Dali. Ramel, magsulti kita, iho. Okay, Dad. Mupahaway ko na ko. Dali, Day. Dayon, maunang imong lawak. Kadako, kanindot. Kompleto usab kini dinhi sama sa ubang guest room. May TV, may personal ref, di aircon pagyud. Pero wa pa naisud ang ref ana day ha kay wa pa may nag-ukupar dinhi. Karon kay niya ka naman, sudlan ko niya na. Salamat. Kung may kinahanglanon ka, tawgalan ko. Ayog ka ikog. Si Yaya Sonia ko, ha? Salamat, Yaya. Nanunya, biyaan ta na lang ka din, eh. Sige. Salamat. Sige, Day. Kanindot ining maong lawak. Mas dako kaysa dito sa ilang rest house. Kompleto sa tanang gamit. Dako kayo kining maong mansyon. O may mga katabang. Napadwa ko makinahanglan ni ining tanan. Gusto ko makalingkawas kay Kanjani. Gusto kong malayo kag Ramel. Ramel, iho. Dad, gikapoy ko. Papawayaw na ako. Nganong nagdakag babae din eh? Nasayod ka unsa ka peligro ang atong negosyo, ha? Ay kabala ka. Safe rotana niya. Di unsa mo pagsiguro? Basta, ako na bahala na niya. Og si Sugar, iho, nalimot ka bang may pangasawa unon ka na? Wa ko malimot, Dad. Kutob lang ka na nga wa pa ko matagbaw niya. Kung matagbaw na ko, i-dispatchar ko na ka ng bayhana. Ano ko? Nahuwa ko magkakita sa babae nga kita nitong Ramel. Ganihada. May taglagkita ko. Huh? Dito magkukos parlor ko, doy. Gipabawag na ako nga akong pilok. Makita mo ra unya siya. Guwapang bata. Purag buotan nun ra ba sa akong tanaw. Lahi sa ubang babae nga gipagdani dong Ramil dinhi. Daray! Musa ba'y kalainan na ng babayhana sa pamababay nga nadaan niya din, oy? Parihas na sila. Mga humok og ilong. Uy! Lahi, naging ang mga batanon. Karon kay mga bagong tubo karon manay, no? Iuran-uran na lang ng jer-jer. Ang nga na pagkiruntan nas magtiayon, oy? Maong ako, nagpabilid yung kong berhe ng tagkaron. Masagin ang asawa na ako. Ikay mga sawa. Dili ikay pangasawon. Kay laki ka, Joseph. Hay! Joy manay, oy! Babae namang good ko! Dugay ra! Tabi. Ay!
Day Joanna, unsa ikalagad nako nimo day. Tuod di ay si Joseph di ay katabang usab dinhi. Mayong hapon, Kuya Joseph. Ay, tuod, day. Ate Joy, tuod ko. Ay, sabi ato ni mo, day, ha? Wa ko maanad nga way buhaton sa amo. Gilaayan ko dito sa kwarto. Maon nga naog ko. May ikatabang ba ko ninyo din sa kusina? Mutabang ka? Usayngan? Day, ayaw na lang. Tingalig masuko si Dong Ramil. Pero gusto kong mutabang. Ako na lang manghugas. Ayaw. Madaot ng kamot ni mo. Mugahay na sa sabon. Pag hinugas ni mo, tingalig iulik ang dali ni Dong Ramel. Day Joanna, kung gusto kang makaton, sige, liha ka lang. Lingkod, tanawa lang ni dinhi. Magluto kong potsero o chop suey. Makamao kong manluto. Sa amo, ako man ang mangluto. Mao ba? Panagsa na lang kaayo ng anak ug mga dato karon nga makamaos ni hukon sa bay. Dili mi dato. Pobre ko og kagikan. Pagsiyor, oy! Katisay ni mo. Unya, dato kag barog. Tanaw ba, komedya gani. Mauna ang tinuod. Hinungdan nga naabot ko din sa syudad tungod kay gusto kong manimpad. Joanna. Joanna. Gitawag ka ni Don Felipe day. Alakaw na, adtua. Tabi na ninyo, Yaya, Ate Joy. Sige day. Sige day. Murag buutan tuod, ha? Mura lang. Wa pa man tamasuhito. Masayran tara ka na. Senyor Felipe? Nganong nanaog ka sa imong lawak? Gusto lang kong mutabang. Dili mo ka na buhaton. O labaw ng dili mo mahimong ipanabi sa uban kung giun sa mo pag-abot tinhing dapita. Nakasabot ka ba? Senyor. Tag-uma ang imong baba kung dili ka gustong puniton kaskasag butan. Sige na. Balik na si mong lawak. Sige, senyor. Manyag tuod siya. May rason nga nabuang niya karon ang akong anak. Nahinumdum na ko. Siya katumbabay nga bagong abot gikan sa probinsya. Kung wa pa siya magustuhi sa akong anak, labing siguro sa akong makamot siya mapunta. Maanihag na pagkabata. Diyos ko. Hangtod ka na sa ako mamahimong bilanggo ni Pita. Hangtod ka na sa ako makalingkawas, Diyos ko. Iyo, dali na. Mga una kita. Si Joanna? Wa pa na ko masaka sa iyang lawak, Dong. Ako na. Si Sonia na. Halin ko na iyo. Magdugan mi sa pagkaon si Joanna, Papa. Di ako na. Uy, murag na ilove man tingali si Dong Ramil ang bayhanan, Yor. Luga! Yor!
Nagihambig ako sa kagikan sa akong luyo. Nabasa na inoon taga sa akong gikuptan nga host. Sorry ha. Okay lang. Miss me? Tulog ka adlaw kang wa mauli. Diin ka. May giya sa kaso ko. Negosyo. Mao ba? Gigutom ka na ba? Dali, andaman ko yung pagkaon. Bigutom ko rin mo. Ha? Dali sa kwarto. Servisyohe ko. Ramil. Ramil. Ramil, hinay ka. Sa pahinga ko ka na. Sige na. Kanino tanaw sa sampot na nipo, ha? Ramil, sakit. Ayaw. Kailangan kayo kumutanaw na magpuwa kag maayo. Masamot ka kagwapa. Ramil. Kapuwas mo liog. Agis kong pagtuwa. Ramil, sa pagkisakitan ako. Sana. Juana, ako ka. Ako ka lang. Ako lang. Gano bang di abot na paingo din his taas, oy Joseph? Ay, nakapati manggod kong lagubo ka gani, ha? Murag doon ay mihilak. Paminawa. Di yun nagigika sa lawak ni Joanna. Naghilak siya manay. Ano magkaroon? Uy, atong-tok-tokan. Sige. So ay tok-tok kung dili ka mahungitan spuan sa pistola ni Dong Ramil. Usingan? Kauban ni Day Joanna sa Dong Ramil karon diha sod sa lawak. Sa di, naunli na di ay. Ay, ganina ra. Busa dali na. Pasagtanda na sa lang sila. Unsa ko di ay, tingaling nag-away. Unsa kay gibuhat idong Ramil kang Day Joanna manay, no? Ay, hambot lang. Ano sab? Kang gapuwas, akong apo. Siya wa kay logis mga kauban ni mong mga babae sa una sa estudyante ka pa. Pila man kay natuhog ni mo dito do. Si Lolo. Good boy ni mong Apollo. Dilipit mong mabiloan ko babae. Sa ito pa, wag yung ka makaulab dito. Di ako nakrasan, pero na-discourage ko, lo. Nga naman. Magkausa kay gayon magod. Nakasabay na ko siya jogging sa isbuntag. Na-discourage ko, lo, kay nakautot og kusog ayo. Nawa pa yung kagwapa, papangutot niya. Ay, natural malana sa tao makautot, no? Na-discourage man ko, lo. Yan sa usa nga ganahan ko. Ganahan sa punta ko, pero gihapon. Na-discourage gihapon ko. Nakautot sa gapon? Lo. Sadyang, nag-uban may pangaon, god. Diyang, may pahiyom siya. May pilit ang kamunggay siyang ngipon. Kabuwag, talo mapuwa ka. Kaway lami sa mong komedya, pulot karaan. Pero may katawa ka, no? Ay, nakakatawa ko sa karaan. Pero, bitaw, apo, no? Kung tinood man lang imong gingon, nagpasabot lang na nga, wa kapag yun mo bate og matuod ng gugma. Kaya kung may gugma ka na, bisan mo sa may iyang apan, imo ka ng dawaton. Kano, wa ko pa hikaplagi babae nga makapukan sa kong gitapok nga bunot, lo. Ang basin paldeog niya din ni sa gawas, o gwa dito sa sod sa inyong kampo sa una. Basin? Nawas ko magdali, lo. Basig ba, nagma ni ko. Nakatulgan og namat-antan lang ka, nagsigilang kapong kagilag. Dali, Ben. Ayaw. Shit. Kadaghan ka di mo bunog. Nahinaykan ka ganiha.
Sorry. Sorry na. Ambi, be. Hagkalak ko imo mga bunog, be. Sorry na. Wala ko tutuyo, okay? Sakit. Sige. Dili ta na kagkakson. Dali na. Mag-hot shower na ta. Gigutom na ko. Mag-out tayo ni Coman. Nga na. Tatupuan, be. Sabaw, higo pa ni sabaw. Mayo ni alang nimo. Busog na ko. Gamay kapag nakaon. Pila pa lang kahungit. Dili na ko. Kinahanglan nga mo kaon kag tarong. Nagamit mo ang imong kusog ka kanina. Sinaana, ha? Tanawa man na, tanawa. Kita kang day, Johanna. Kainit sa panahon. Pero tanawa, nagsulog, taas bukton. Labing siguro may mga bunog ka na. Isa ba, uy? Madunggan ka. Tanawa. Human bunog ang babae. Iyan na sang gihungitan. Pahiran ho maghungit. Di ka malibog, ha? Nagyabag ang utok ang mata. Giunsa mo ba pagsiguro nga iyang gibunog sa day, Joanna, ha? Pero ka makakita. Pero, atong nabati ang iyang dangoy-ngoy. Hubag pamangani na mga mata ni day Joanna, oh? Nay, klaro, ay hindi ka naghilak. Unya, ato ta sa gawas mga on. May bago kong restaurant nga nakitaan. Murag nindot dito. Sotokil. Ilay kag sipos, di ba? Ato ta dito niya manihapon, ha? Nindot dito. Daplin na sa rudagat. Niya, di ka human, ilaag ta ka dito sa taps. Bugnaw dito, ilabi na kong gabi na. Unya, makita ni mo mga suga gikan sa syudad. Balantaw ni mo gikan dito sa bukid. Magmotor lang ta, mas nindot. Iwag ko makakos. O unya, dili ta mamauli una din mula sa hotel. Ato ta mamahuway. Kana kon makapahuway. Oh. Bida, ganina mo ko nagsigig tabi din Wa mo yung kitingog-tingog. Bida kalagot ko pa yan Sorry na ko. Di pa to igo? Di mo pagyapon kong bungulan? Ha? Ha? Basta na. Basta mga buwak ni mga plato. Huwag ko basta ko. Gipaminaw ko lang ang imong gipanulti kay wa pa ko makaadto sa kad. O ganahan ko sa imong giingon nga bukid. Gimingaw na ko og bukid. Gimingaw ko sa amo. Gimingaw ka? Ugo niya, unsa? Ha? Unsa? Ramel! Nga kong buhok! Nagunaw na sa kagbiyan ako! Hindi mo kong biyaan, ha? Wa! Dili! Dong! Naunsa naman na. Buhiin na sa Joanna, Dong. Gisakitan na sa siyang buhok. Bisan sa una-una ayaw gyud Johanna. Ayaw gyud. Kibisan unya ang imong anino. Puston kos bunog. Hinumdumi na. Gimingaw na ka sa inyo. Pues sugod karon. Pabantayan ta na ka sa kumasakop. Dili ka mahimong mulakaw nga wako. Ug wakay uban nga bodyguard. Ubanan kanila. Ubanan kanila hangtod na sa imong paggamit sa banyo. Nagkasabot. Ramil!
Padayon lang kining ingon ini kanunay. Way sabod. Mas mulambo pa nga itong negosyo sa tibok nasod, Elfin. Correct! Hangtod nga may mga adik, kita ang mabulahan. Adik-adik pa more! Kaganina pang nasa sodya ng usa ka bodega si Ramil. Usa man kay iyang gibuhat niya. Iya man tuod kong kita. Apan iya sa kong gipiyaan din sa sakyanan. Oh, nara siya. Ikawas na siya. Niya na siya paingon din eh. Dali, tinawag. Oh, ha? Dali na, may ipakita ko nimo. Mas may nang maanad ka na karon. Kalaw na. Oo. Kadaghang mga dagkong kahon din eh. O may mga pira-pirasong party sa mga sakyanan. Mao ba kini ang inyong negosyo, Ramil? Front lang ka na. Ha? Huwag ko makasabot. Pakitoy ka sa matura mo negosyo. Mas dako kaysa ni anang mong nakita sa palibot. Kita kay ni? Unsa man ha? Tawas? Tawas ko. Ay, hilaw mo dahil. Hilaw mo. Pasensya na mo mga boys, ha? Inusinti rin akong my love. Ramil, may mga tao. Ay, pastila, dida. Ay, sabrog atras kung hagkanta ka. Kung mauwaw ka nga makita sa uban nga hagkanta ka, mas mauwawan ka gud kung pasakitan ta kas lang atubangan. Dali, ato tas ko opisina. Psst, kamo. Dinila mo ha, kaya may buhaton mo nami. Ramil. May patilawan lang kunin mo. Ay, kadlok. Nagkuha siya fuel. Kung nabutang siya na itong murag tawas ka kanina. Huwag iyang gipatungan sa kamay. Kayo niya ng murag lamparilya nga kamay. Oh, may aso. Ay, kausap. Ha? Suway, rondo nga tagtama. Unsa? Suway, nindo tagi pamatiyon sa lawas kini inikaw man. Kaan kayo. Dili ko mo sigarilyo. Di ni sigarilyo. Wani baho. Shabu ni. Unsa? Aron dili ka may ignorante, suway. Shabu? Mauday na ang shabu. Dili ko, ana. Ay, di lagi ni makaunsa. Sige na. Ramil, please. Dili ko. Mahalo ko. May siligan mi nga nabuang tungod ni ana. Dili ko. Di ni makabuang kung mahibaw ka lang mo da. Sige na. Kausa lang aron mahibaw lang kag unsay pamati. Dili ko. Bisan di mo pagkumpasakitan, dili ko masuway, ana. Bida, oy, kasayang ini. Basta, di ka na magkamahay na ko, ha? Gipasuway talaga, pero dili ka. Bahala ka. Sige, tanaw lang niya. Diyos ko. Drug pusher o user si Ramil. Iyo, kumusta na ang transaksyon ninyo ni Mr. Valdez? Okay, Dad. May bayad ka si Mr. Valdez, 10 million. Good. Pero, Yor, si Fla ba? Fla, amo gipaningil ganina dito si iyang kondo. Yor, may balibad man. May saad na sab nga, sa sunod na lang kuno siya muhatag. Taod-taod na ganang iyang utang ug nagkadako na. Kontra ko kayo ang saaran ko. Busa balikan ninyo siya. Ug dadas akong atubangan. Oo, patik Yor. Malay ka balik din sa ako kondo. Juan,
kining gipatawag ka ni Don Felipe na makiksulti nimo mahitungod sa imong utang. Wala ba ni mo siya na ako paya sunod? Okay nan man. Mabitaw nga gipatawag ka niya. Patuon ka kay may isugyot siyang bag-ong negosyo aron makabayad ka sa imong utang nga turya. Akan na. Lintot. Sige na. Maayo tao kini Senyor Felipe na. Tapag isa sa ako. Do Felipe. Ayaw kay naabot ka na. Kaganiya ba kami nagpaabot kanimo? So may gusto mong buhaton ko ning tawhana, Dad? Asa ko kini? Apin ako pa. Abi mo unsa, ha? Hatagan kag premyo sa imong pagtumbling ka na. Alamat, tama. Do Felipe, ako na pong imo anak. Ako sana sa imo. Ako pa yan sa napuan. Hali ako konto. Pila ka buwan ka na bang misaad ka na ko ni Ana? Flap. Pila ka buwan na? Gani ginungagan mo pa ang imong utang nako o gihatagan ko ikaw. Pero karon nga paninglon ta ka. Saad ray imong gibayad nako. Do Felipe, ako sa imo. Ako payas lagi sa imo. Ako wala pa lang halin ako konto. Kining nyor. Dugay nang nahalin na usa niya kakundo niya. Kato lima. Kato lahi. Ako doon na lahi kondo nga ako paligya para paya sa imo. Kontra ko kaayo sa tao ang bakakon, ha? Flap. Kontra ko gyud kaayo. Do Felipe. Ako bayad okpa. Ako bayad okpa. Nga. Okpa. Nga. Dad. Nga. Kaloy sa ako. Wala na ko magkinahanglan sa imong bayad. Igo nang makuhaan ang mga sama nimong kung makautang lipay. O kung paninglon, ha? Mulihay! Ipatay mo siya, Dad. O kanay angay sa mga tao nga sama ka niya. Papaso na ni kalibutan. Dad. Mao ganiti man ha? Iho. Ning matanga sa negosyo, matira ang matibay. Busa, ha? Kinahanglang liguon ka ug andam ka sa tanang higayon. Kay ikahibag mo ang mga tao nga sama nining mataga. Ha? Mga ning mitihaya karon sa mga tumang. Mga manamblingay. Ug niya nang higayon ayaw pagduha-duha sa paghipos kanila. Daddy. Oy, sir. Nasayo na kamusangan ninyong buhaton, ha? Hipusa sa kutubangan kining gago. Dali! Hindi na ko batang kasakyan pa yung sa amo. Mingan na brong rasa na. Palagsa na mula ba yung sakyanan din, Uy. May sakyanan na paingon din, May ito makatiming ko nga paingon sa amo ang ruta. Ako parahon. Salamat. Salamat kay makasakayan ko. Ilan lang mga pasahero. Iniuban mga prahe ni. Magpiyong-piyong muna ko. Layo-layo pang amo. Igusap nga makatagpilaw ko. Walang kikilos! Hulog to! Bidiklarag hold up kini usir laki. Butas pikas to may nasikiran. Andamon ko kung kugalingon. Sa akin ang wallet to! Pati mga cellphone at yung alhas ng soto! Tagsa-tagsa niya ginolang mga pasahero. Karoon ka lang, inigdoon mo na ako. Kanitan kong ilog ay niyang armas. Tulog ka ba dyan? Listen, akin ang pira. Cellphone mo! Dali! Ang pikiling mo yung armas! Ang pikiling mo armas! Ramil. Sige na, bantayan ta ka. Pero... Oh, sige. Dire lang ko sa may pultahan magtanaw ni mo. Tiwas na.
Paghinay kay basa ang sahog. Tingalig mo na kinas ka. Salamat. Naglipog ko. Nganong ingon siya niya nagkabuutan ako karon. Ngano? Gidumog na ka sa Ginoo ang akong pag-ampok. Hinaot pa unta nga mulungtan niyang dipakitan kaayo. Hinaot pa unta. Kanindot niyang tanawon ang hubo sa tanan. Sa dili madugay, mutubo na niya ka ng iyang flat nga tiyan. Matugka na niya ka na upuson. Ug niya mudako. Di na niya siya sama ni anak kalamig tanawon. Apan magbit-bit na siya sa mga anak. Ug kana ang nabing may danon. May umaabot na kong anak. Aligre na niya kiningbay kung may bata na nga magdagadagan. Ug niya, sundan day na mo siya. Aron dili siya magmingaw. Kalami ganyan tanawon. Ramil, ganun miduol ka. Mabasa ka. Ako sabon sa mong buko-buko. Ha? Ako na lang. Maglisod ka sa pag-abot. Ako na. Tambi. Oh. May mga labod pa agi sa bako sa muliyo. Ginagani mo sa pa. Sugod karon ang pingan ko ikaw. Ikot ko niya kugot kaayo. Joanna. Salamat sa pagsabot. Dili ko makantos ka magsudlo mo. Manginit kita ang tibok kong kalawasan kung may tulay mo. Bill. Joanna. Imuan na ka nagpungkan. Kini, nilote, di ba? Ipare sa napilian tang blue sa ni Jess. Ha? Oo, nindot. May napilian ka na ba niya? Ibutang lang sa basket. Ramil, mahimo bang mangutana? Sure, sama na. May gusto kang kanon? Say gusto nimo. Isulti kay akong tumanon. Wa. Gusto gire si Yaya Joseph. Mawadan kas gana. Ha? Okay na. Basta ayaw lagi yun pagpagutom, okay? Okay. Dili na lang ko mangutana. Dili gusto mahunaw pag kinihikayo na. Kinikayo nga yung ipakita na ako. Tingali pa niya. Dili siya makauyon sa akong ipangutana. O kalit na usang nga masuko siya. Basta magpagkahilom na lang ko. Ug sundon ko mo sa may iyang gusto. Kuna, magpalit ang kuna. Ikaw. Dali. Inis po ka na, okay? Dawatan kamot. Salamat. Yaya, ipalihog lang niya kugda sa ubang kinumpra, ha? Ako nga gako si Joanna pa yung susod. Ramil, dili na kinahanglan. Okay ra ko. Basta, kupot las kumbukton. Tara. Kabantay ka manay. Dili ko himantayon. Nga naman. Murag ray na si Joanna karon. Inablihas pultahan. Unya, inagak. Murag mahadlok mapusan. Kaayuraan na magkanunay, Kada pa'y dili na maghilak si Day Joanna kayang gidagmalan. Bitaw, no? May tagmuhangtod na gyud. May tagdili batog kag bakukan. Ang utok. Daman ay, dalawa. Kadaghan yun inay lang ipamalit. Uy! Awa! Kanon ba nimo? Ano gipang ukay man nimong sods plastic? Ay, tanawa lang ko nanay, Mga sinina man sa bata. May kuna, stroller pag sa luyo. Nay, hala, mabdos kita si Day Joanna.
Ari din ipahimutan og tarong ka ng mga butang sa akong baby. Dong. Kanindot ka dani ipamalit ni mga gamit sa bata, dong. Natural. Alang guras kong anak. Ihatag ko ang tanan yun nga gusto sa kong anak. Dong, ayaw. Dili usab maayo nga tumanan musta na niyang gusto ang bata. Tingaling magsalig unya og mas spoil. Liwat ni mo, dong. Usa? Oh, pero pag miyan pa man ka dinhi. Wa pa mahilo na ang mga butang dinhi. Pahuway lang una dito sa tulawakaw. Wa ko kapuya. Unsa may ikatabang ko, yaya? Dili. Dili mahimo nga maghago ka. Pahuway. O ugmang adlaw, kinahanglan nga mga tunag kita sa doktor. Magpa-check up ka na. Ha? Ramil, wa man ko'y sakit. Nganong? Ingon ko niya na, sweetheart. Hilngon ka sa doktor, aron masiguro ang imong kahimtang. Ingon man sa bata. Ha? Busa, sige na. Balik na sa tong lawak. Pahuway na ako na. Pasado alas 9 na rabas gabi, Dali kayong milabay ang oras nga nalingaw kong pamili o mga gamit alas sa kong anak. Anak? Sabat ini. Uy, nganong may daghang mga butang alang sa bata din yan? Dad, may umaabot ka na o niyang apo. Mamahimo ka na yung lolo. Umsa? Mabdo si Joanna, Daddy. Umsa? Ha? Mabdos? Ako? Dili ba, Joanna? May umabot na niya kitang anak. Mao nga karon pa lang, gipamalitan ko ng daan sa gamit ang among baby. Mabdos ka, Joanna? Ramil? Yes, Dad. Ramil, kadiyot lang. Dili ko mabdos. Usa? Wa ako abdi sa akong binuwang sakit. Pero... Wala ka duga. Natural kay mabdos ka man. Aron ninyo masiguro, pagpa-check up ka mo sa doktor o mga adlaw. Galit di na ko magkapabot og ugma. Tuara, misugod ng bali ang hangit. Abli ang ospital, 24 oras. Tana, Joanna. Gusto kong masayod karon dayon. Ramil, hinahinay lang sa pag-drive. Ay pagtingog. Kusog na kaayo ang dagan. Di palaom ko nimo. Unya masayran ko lang karon gikan sa resulta sa laboratory. Nga di ka na mabdos. Wa ko masayod nga mauday na ang gituhuan nimo. Sorry. Ay kung paduga na. Ramil! Nganong ni ata din hinapita? Mr. Ramel! Oh, niyaligay ka! O may gibit-bit ka pang gwapang babae? Bago ni mong girls, ay? Nalimot ka ni babayan na. Ay, wapa mo kung magkakitaan niya, sir, ay? Pati ba tempo? Ay, yun na! Kinsa kinin ni siya, sir? Usanis mga babae din sa club kanito. Nga kong kita. Ramil! Ay, da! Gusto yun lagi ko! Siya yun lagi! Kato ko ba sa mga babae nga bagong abot ka ni Adto nga nagsayaw kay mong gidagit diretso palayo? Didaw-daw niyo lagi mo! May ka nagabisita mo din, Hiday! Kumusta naman ka, Day? Ha? Gusto ko pasayaw kini babayan na pag-usap diha karon sa stage. Unsa? Ramil! Dadal siya sluyo. Upay-lisa. Dili sa tanahikayon nga magmalampuson ka, Ramil. Nasayot ko. Moabot rin kihapon ang hikayon na masumpo kining tanan niyang mga illegal nga mga negosyo. Dili ang tanang hangul og kwarta. O mahimo ninyong patak-umon ang papa. May mga tao paghihapon sa gobyerno nga mga tarong. O kana ang giampo ko nga moabot na unta. Aron masumpo na kamo. Nahilom ka man? Na-realize na nimo ang kamahirungdanon sa sapi. Ha? Nana, nakarga na ko yung mga tangsol sa taxi, sir. Salamat. Pila may akong bayadong. Ikaw lang, sir. Bayo ka dahil kay dili ka magbuot. Mamaya, dumata. 50? Salamat ini, sir. Salamat usab sa pagtabang.
Dili ko tapang yung bayad. Kay, may naman ko nilulo niya. Pero, bahay ni si bago kong trabaho. Ako sa kakargador din sa per. Kapoy, kinanggilog, igugusog. Apan okay lang. Lingaw mo sa pusahay. Ikinagbo ko rin repita ang nagadayang matang sa tao. Usahay, maswertihan, magatipog ako. Pero usahay, magtagbos ng mga kuryoso mga tao. Pagka pinamatag kasaba, gutom na da. At usunahan, maniud to na ko. Naman ko nagtrapo ang tanang mga figurin din sa sala. Usa ka na sa kustaas ron kay may mga trapuhanan sa ko dito. At tuon ako dito human ako sa'yo dayon. Ay, mga delikado ron mga Si figurin. Ramil? Ay! Nung sa kamantahon dayon, nakuratan mo lang tanim mo. Naamadi ka diya sa akong luyong. Malagpot mo kadali itong espiritu ni mo, oy! Hain si Ramil. Siyang lawak? Ha? Oo, to Okay, ako nga tuon. Ay, say! Uy, nung sa mga babayhana, ay, mulahaw sa malang ugsak ka. Sakag bay, masag dili iya, ha? Oy! Dito pas kwarto. Unya ginig-abli niya, umaktuhan niya nga, uy, unsao naman lang. Joanna, dali na. Dapat na ako. Wa ko magduka. Alas 3 na sa hapon. Gusto ko matog. Taparay ko to eh. Dali na. Dali ba? Tugayas ni mong budol. Ramil, asa ba? Asa bang dapita ang gilot ni mo, ha? Hangtod karon wa pag yun na ako madakpida. Ramil, alay. Aray, good. Dili ka gilkan si mong liog. Sige, sige. Mupaubos ko, ha? Ramil, please. Huwag ko sa mood. I don't care. Pero saban may tabo nga naa ka sa mood kung akong gamiton. Ha? Mura kog nagrumansa og manikin matagi kayo nga gamiton ta ka. Ug naanad na ko. Mura gid og wa pa matando kining duha nimo ka bukid. Oops. Can I join? Sugar! Sapa ka? Huwag ka magkailang tuktok. Sorry. Wa na mauso sa amo. Magkasuyat yung magibuhat ni Joanna, ha? Nga ako naabtan. Ako na sad, be. Sige na. Ang gaw. Gawa sa nito balik. Diputol ko ni Mura. Matagbaw ka ralagyo niya kung maminyo na ta. Really? Pwede advance na lang? Joanna, chupe. Substitution. Sugar, may mo ba? Pagbatunog jutay ka uwaw. What? Og ako pa'y angay magbatunog ka uwaw nga ako'y pangasaw nun? How dare you? Pahawan es kama. Sa sunod nga sagpaon pa ko nimo. Mangayo na lang kung daan og pasaylo. Katingalig dili na ko makapugusa akong kaugalingon. Og mas labaw pa sa sagpa ang imong madawat gikan ako. Really? Go on. Here's my face. Shit! Shit! Gusto na mo, girls! Nagkaroon mo pag-away na ako. Chill! Huwag mo magmagdungan mong duha. Threesome ta. Call ko, ana. Pero dili uban aning bayhana. Kung gusto mo, kamo lang. Bugawas ko din sa kwarto, mga bastos. Joanna! Joanna, balik ka rin! Joanna! Asa di siyang saba. Ikaw, saan mo sigang tuyuon? Kanahan kayo mo palagot. Sabay tuyo mo na ako. Gusto kong malaag. Mag-shopping. Huwag ko hatagin ni Daddy og allowance. Mong ako mo imong surang-surangon. I'll pay you with my curvaceous body anyway, future husband. Busa, sige na. Mag-shopping na ta ba? Ay, gilaay ko. Nangatol akong kamot og tiil. Ay, kung dili ko ni mo ubanan, mag-shoplift ko. Sa?
O gisibya ko sa tanan, gipasagdan ko sa akong ginikanan, o sa akong pamanhunon. May gilok-lok ka gyud sugar, no? Gamay. So, let's go? Ganun ni gawas man ka. Yatagan mo gigayon tong duro, ha? Dili ko makaantos. Ludon ko. Pastilan, kaway delikadesa. Ha? Oh, nanaok na lagi na sila. Nahuman na. Quickie. Joanna, malakaw mi. Bye, Joanna. Panlupad mo sa espino. Ato na mi, akong kiss. Kanang lami, samsag ka. Delicious. Ito na, sugar. Dong, kanang mangumpra day ko unyan sa merkado ba? Kanang wamas nyor Felipe. Diha na lang ko mangayo ni mo, dong. Aw, naku, kung sabi na kong pagpakis mo ka. Oh. Okay, hilom na. Nira na. Oh, igo na na. Magbarko mo, dong. Barko sa mga, way biyahe ko kalyong. Na. Sobra man ni dong, oy. Ako sa ning sukli, ha? Kay palit na ko mga ikal. Hato sa akong ekal. Ramil, may mo bag-uuban ko ni Yaya Joy? Dili ka lang. Please. Ay, tugti na dong, oy. Ako may bitay bantayan na niya. Ako may ang kauban. Di laga na siya mawa. Kaniaman ko. Why nang hilabot ni Day Joanna? Ako siyang bantayan o maayon, no? Please. Bantayan? Unsa bata? Ew. Okay, pero pabuanan ko ka mo gusto ka bodyguard. Ayaw na. Promise. Dili ko mupuwag ni Yaya Joy. Promise. Okay, sige. Pero kinahanglan nga bantayan mo og maayos, Joanna, yaya. Oras nga mawa siya. Ikaw, madubag na ko. Patig dong. Salamat. Kaya, sugar. Day, dali ra. Makauban na ka na akong merkado, day. Kadugan na ako wa makapatong og merkado. Gimingaw na ko og sama ini, Yaya. Ang mangumpra. Mamili og labas nga isda. Mga utanon. Ayala! Buwad! Yaya, may mo bang magpalit og buwad? Ha? Mukauday ka, anak. Ako ng paborito. Buwad nga hawl-hawl. Di, manggod mangaon sila dong Ramel, Ana, o Senyor Felipe. Maungway buwad dyan sa mansyon. Pero tinood lang, no? Ako sab, kanang hasad kong buwad ay. Sige, magpalit ta. Magpalit ang para ato lang. May classmate ang kong pagkaon ng buwad. Maura mo tayong gihapon rin akong gipamalit, oy. Pero, ano ka bugat nining daan ako karon, oy. Tabangan ta kagdasa ba niya? Kaya rin ako, day. Ay, dito talapita magatang usakyanan, bi. Ato tayo maghatong taxi. Mahimo bag mag-jeep lang ta? Ay, sakay na ron. Kayong oransa, day. Maglisod na ta. Ato tayo dito sa unahan, na. Ay, katiyo, tagod. Ikuputoon ako ng akong usang ka plastic, day. Kaya akong bit-bit ba? Kaya ako nang tarungon na akong shoulder bag. Nung ipaimutang drispikat. Sige. Ako rin kaya. Pagkano ko! Ako mag-snacks! Abang! Yaya! Joanna! Ayaw pagkukuday! Balik din! Joanna! Ano na dia, Delpin? Sige, ikaw pag-igo, bossing. Hatagan ta kag higayon nga makasunoy. Apan kinahanglan nga dili ka mo tan-aw og laing laki, Joanna. Ako lang ang mahimo mong tutukan. Nakasabot ka? Ramil. Oh, sige na, kanaw nga. Salamat. Inas dadi nga musunod raw niya ko. Delpin. Okay, bossing.
Dali. Kupot sa kong kamot. Dali na. Senyor. Ayon si Romel. Ano na kinusara ka sa pag-ani, ha? Kuan, nasa board nyo. Usa? Nadahas babae ba? Gusto mang musurod sa ang babae sa plaza. Ato giyawan na sa imong anak. Musurod na kuno siya din, Kaya? Oh. Nagdaog buwaset ka na babayhana sa kinabuhi sa ako anak. Oh, ha? Angay tingaling likidahon na ka ng babayhana. Murag maglisod ka anak niya, re. Usa? Kay sa akong tanaw baya, mura nagna-inlove na si Dong Ramil anang Joanna. No! Dili ka na mahimo. Siguradoon kung mawa ka ng babayhana sa dance sa akong anak. Diya ka lang, ha? Liko diya. Ha? Kadit lang. Smile. Ha? Smile, kay picturean ta ka. Sige na. Ayaw na. Huwag ko maanad. Sige na. Kaya, eh. Dali. Selfitan ba? Ha? Dali na. Kakos kong luyo. Kana. Smile ba? Sunod, hawak sa ngaping, ha? Ramil. Sige na. Kinakita ka ng uban. Nice, sweet na kayo sila. Nagsigis lang selfie. Dili sa tapaway sa uso. Kiss na. Nino tayo mo ang wallpaper na. Ang ngayon kakayang tanawon nga may hawak sa kong haping. Dali, dito tandapit ay. Anang suok gamay. Ha? Dali, sapat na ko. Unsa? Ramil, may mga tao. Nga nung magudi ay. Ikawaw ko ni mo. Kakwapor na ako, aron mauwaw ka. Usa pa, hapon na. Paabot nga mong ngit-ngit rin napita. Unsa? Sabay sa usog hapon ba? Thrilling mo day. Kanan, manuloy mo ba niya magpasuok? Niya kot-kot? Ramil! Killjoy magkay. May dua ka lalaki nga may duol na to. Saman, duol-duol man mo. Kinahan ko ang imong relo, Doda. Abi, ako na. Sa? Wa pa kumayaba, garon ipanghatag ko ng mahalo ng relo. Wa ko mangayo, boss. Nanulis ko. Tulis na binigyan niyo mga alas. Ramil. Shit. Wala akong pistola. Tigpilin sa compartment sa skinan. Sige na! Kaya, pipuyon ka rin karon. Sa pagtiniyo na ning akong kutsilyo na yun mo. Basig mahansa ko na ninyo. Ramil. Pida. Yay! Nagsipsukol, ha? Gusto kang bubakasin sa merendilyo, do? Ayaw. Niyaw. Inyo na ni. Ayaw labig hilapti. Kana, may panimbabay. Buutan. Para ba? Ay sagi ka pa kundi ka gustong tagod-taguron ta ka. Isog? Isog ka? Huwag ka man gani makalihok niya? Mga boss. Arbor ko lagi ka ninyo. Sa? Yatis ragod. Hilas ko ni mo gud. Murumang kag skinsa. Ako kamot. Shoot! Tamang shoot! Nakuha pansisiyot ka na igos mong patid. Ikaw, isuki ka kanina. Gusto na. Guard. Nagpan ako. Masagpot ka mo din, ha? Sir, banyamin niyo sa presinto. Aron na kapasagag kaso ni mga tawana. Sige. Magsunod mo ninyo. Dali. Masjid, ha? Sir.
Pwede tanang usan na kuyapan. Nado atos presinto rin doa. Oh, sige, diyan mo. Kadiyot lang. Ngano, ma'am? Ikaw tong... salamat. Kada lang. Oh. Yo, duwatan eh. Uy, kwarta? Salamat lang, sir. Dili ko magkadawat, ana. Balibaran na mo? 5,000 eh. Salamat, sir, pero gusto ko magkatabang. Oo, sige, diyan mo. Kadit lang. Kaya paglakaw. May kamngamot. Nakita na ko ganina giunsa ni mo pag-ilog ang kutsilyo sa kalalaki. Ug ang pagtagbo mo sikad sa usa ka tulisan nga budas mag-unta nimo og dakuyapan kini. Chambar to, sir. Chamba. May kamudag chamba na. Abi mo, nagkinahanglan kong sama nimo. Kanang abtik, chamba, tataga kag trabaho. Sige mo. Kuan, may trabaho na ko, sir. Salamat na lang. Ay, kung insulto ka. Kita. Hindi arman ako insulto mo ni Barak ko eh. Sige mo, sir. Sige mo. Ruel, sir. Sa to, Ruel? Sir? Nganong gitutukan ko nimo? Dili ko kawatan, sir, ha? Wa ko record. Subsiya, ibang posing kilay. Gitutukan ko yung bayo. Gitutuk siya bahay ko. Bro? Ha? Merkado? Nakailagan ako, sir. Ikaw ginagdi! Kailan ako? Ha? Ako ni si Ramil! Ramil Solir! Ramil! Ikaw na! Oh! Ako ni bro! Si Ruel! Ikaw ginilitsit! Ramil! I always thought you were the best. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Higala o hustisya. Sugilanon nga sinuwat ni Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Sometimes it gave a hell. Muto ko lang sa ang part 3 sa Higala Hustisya nun. Kaya, ang advance ng video kasi ko pa na ito matanggal ng copyright. Sa mga nagdali, no, kung may nakapos yung pagsabot mga kalisinas, hindi gidali. Samot na kay sacrifice-an, yung way tulog. Salamat sa mga nakasabot sa mga solid listeners. No? Sa mga ubang hindi makasabot, pasensya kayo kung gihinayan mo sa kuwang pag-upload. Pasensya gid, no, kay pwede naman po sa radyo mo maminaw, no? Kung gusto gid mo og kada adlaw na ay upload. Huwag po kumamugos o gari mo maminaw sa other, no? Para naman sa mga listeners na mga sulit, diba? Mga ganahan sa pinag-as. Ang mabilugbo ta mga listeners, bati sa kayo. 10 minutes ra kada adlaw. Okay ra mo na. 10 minutes kada adlaw. Mubo ra. Ang atong gitaas ni para di tantong bitin ang inyong pagpaminaw. Uban kay di jud murag kahit jud ning uban makasabot ka listeners. Mga nakasabot, salamat kay mga ka-listeners, no? Yeah, ibigay naman katulgo na po ko. Pero manikamot ko nga matanggal na akong copyright karon para ma-upload ito na ikadlawon. Thank you so much for watching or for listening. God bless us all. Advance Merry Christmas.